Mak, unsa mak ng TV bahog. Ah, mabaw. Kaya na pa yung TV sa kanan, kadupo. Yung TV bahog. Bahog. Mok, unsa mok bahog ni mok. Kasi Pwede ko mo. Ah, kita ko gani. Tukan mo. kana siya din ipa-counter. Ayuda. Ayuda. Pwede ni pakaon gaw ta dili. Ayuda. Gusto mo bro. Si ano mama ano? Ha? Mama. Nasaga. Nya kasi tao dol. Sa karkar. Ikaw sa. Ang kuya sa. Ikaw nito tumog doon. Di mo tungog de. May putahan yan. Bak man. Pero okay na. Ako yung pinag Glenn, dili na to ba? Malingo ta dali. Oh, okay. Bog kuno bog. Ano talaga na? Baby bog. Anong yun? Sir, ablan na sir. Wait. Wala may ice. Kanang wait tubig sir. Baka nila concert ka ng mintos magbaw. Quick. Kaya ata sa mga animal eh. Lingawan ni trupahay. Ito magimot ang group chat na eh. Ay nanande group chat pakalis. I-add lang ang uban kanang wala na kuan ba? Eh wala pag sila kay namin babayad doon. Oy, wala ka sila kay si Ado may lang nga na ibabayan. Ito na, mas kuhan dito si Kuan, si Isa, Lenja. na ka dito fight mo. Na Lenja dito? Ha? Na ako dito niya, na si Lenja. Video pa man dala. Happy pa lang, tiud. Tinuod kong TV. Ano ba? Yoto, Max, wa ka na buang Max bawog na. Sir, ayos sir ko yoto. Gako ng tabok. Kapo lang yawa na ato diri. Pa, tataksa na rin pa. Pa, tataksa. Max, i-distribute mo na tayo tagsa. Araw tambo ko. Araw tambo ko. Sir, i-distribute na tagsa sir. Uy, ko, chinjin ko, pero chinjin ko. Paano ko nung buko? Mama na. Ay, naman, pare. Oh, minimize your voice, minimize your voice. Yung control, gigi. Ay, padong gini. Gigi, on lang remote control, on. Ay, tanang. Ano yan? Ay, natay ko pa. Ano na? Gigi, on mo na. Oy, tanaw niyo, remote control. Ay, atik TV ba? Atik TV. Ay, TV na yung giun yung TV ba? Yung magaw mo sige kung... Ay, i-on ko ng TV po. I-on. TV ba? Gigi, on. Pak, magawa sa ron. Pak, on ng TV. Pak, dara. Tanaw na ni. Dara di, kaya atas buo mo. Abay sa tani. Nanguy na sa parts. Nanguy mo. Sa. Last. Champion ka pag kuwan. Ginasuan. Pwede ka? Ang gituyo sa tani ka. Sir, duha mi sir, singutan ako sir. Ano ba baka ba? Uy, part na pa cake part oh. Part na pa cake part po. Ko sir. Ganun ba utsilyo ba? Part na pa cake ka na. Close na yung cake. Uy, kalang Glenn. Sasan bag dire.
Panahon ngayon, wala nang matinong bata. Tingnan to. Tambok ka tayo. Nasa tambok na rin. Nalak na no. Dito lusod. Hoy, ay sir. Ah, sir. Oh, did you na trap mo, ha? Yun, guys, buong ako rewan. Hindi ka nang karaan mo ganyan pa ngayon. Ako rewan, sir. Ako ni sir. Andres Bonifacio na. Kamalain, sir. Maibukto na ni sir oy. Ina ni sir ba? Wala na lagi gamay. Max, nakuha. Eh, ala. Kaya na yan. Sure ba basta na yan? Okay, ay, okay na. Sure ba? Ay, ala. Okay. Ayun, saan? Pubok? Ayun, huwag tayo na yan. Sir, kuha na yung pubo na. Huwag tayo. Bri pa abot dugan. Ayaw, tol. Ayaw. Hindi, sir, it's joke. It's a prank. Like, supporter na siya na. Doon ako basit kanina. Supporter na. Supporter ba? Supporter na. So, huwag isali na. Ha? Huwag ko pang brave, sir, eh. Look, ayun. Uy, mo rin mo kaya rin ha, kamukha mo di ay. Kaya sa lingawan ning tapok kay. Wala nga, kung saan magamit rin, hindi sa mga Max, Aldric pa na daron. Max, Sir, partner to sir. Ako lola sir. Ako yung spam sir. Bok. Lingawan tapok kay. Do okay ka do? Okay ka? Salamat, Dok! Salamat, Dok! It really hurts! Ang magmahal ka ng mabantam. It really hurts! It really hurts. Ang magmahal ng bantam. Bye. 1, 2, 3, go. It really hurts. Bawag ko na. Atayin sa mga buwang bawag ko na. Kala mo sa'yo. Ang bangga, yung may dito sulok. Ay, ang gwarad dyan. Wato ka bawoy. Ay, kaya na. Maruping ang gwarad dyan. Trip. Sumunod. Alam mo dito, ang kinawag ba? Dali kayo magbupa. Extra na ko yung Kinawag mo yung scam. Kinuha ang Gini kinawag pero in-scam ron eh. Ako nang nag-i-starting. Max. Kurja po. Siguro yun. Ganun yung Max. Palit na tayo ng GSP. Lubang ka. Ang silang daw. Sir, loto tagkuhan, sir. Dara sir. Awa. Siguro ba na? Uy, alas 11 na yung gihatag ha. Ha? City mo man siguro. Sir, 11:15 na lang ito mga dito. Yung pupot mo kay kasap mo na sumunder to. Sir, Mali ka daw. Di, unsa oras? Aton na sa oras. Sir, alas 10:28. Medya pa. Para makapahuwi ka ba? Tikiting. Sir, may pauwi nito sir. Ma, 40 lang, 40. Ha? Bisa ka sa? Ano? Sunoy? Hindi ko sulo. Sorry, so. Ang pagmamahal parang ano man nga. Its relationship is about Bog na ka daw? Do. yeah, so adre na to tapos soon kay murag overtime na. Peace. Yeah. Peace be peace.